chocolate palit sa ta. Pila ka buk Ginoo? Pila ka persona? Unsa may gitudlo sa inyong katekista? Kisay Ginoo? Wala na mo Ginoo ani ron. Pila man ang 5 kasugo sa Ginoo? Pila man ang 5 kasugo sa Ginoo? Ha? Pulo. Pulo? Diba? Pulo. Pila ang 5 kasugo sa Ginoo? Ha? Pulo. Pulo? Pila man? Dunay napulo ka sugo sa Ginoo. Dunay usa ka Dios, 3 ka persona, nya dunay pulo ka sugo sa Ginoo. Karong bulan na atong pasalamatan ang mahal nga Birhen Maria. Kay ang bulan sa Mayo gigahinin siya para sa pagdaig sa mahal nga Birhen Maria. Nganong gitawag man ni siya Santa Cruzan nga Mayo? Nganong Mayo manggayod ang paghandom sa mahal nga Birhen Maria? Nganong Flores? Kanang Flores kay bulak man na. Nganong bulak man sa Mayo nating init man na? Naabay bulak sa Mayo? Wala. Naay bulak? Mao man bitaw nga gisaulog ang Mayo alang sa gitawag siya Flores o mga bulak tungod kay ang gugma sa mahal na Birhen Maria, ang gugma sa mahal na Birhen Maria sama og bulak nangalimyon sa kahumot alang sa mga tao. Dili lamang sa Mayo kundi sa tanang adlaw nya panahon sa Mayo iyang gipakita ang iyang pagkahumot nga bulak pinaagi sa iyang gugma alang kanato. Mao nga kun makanaw mo dili kay mga bata na di ay ang gitawag paghalad og bulak sa mahal nga Birhen Maria. Kung moadto mo sa Espanya hasta ang nanay ug tatay panahon sa paghalad og bulak muhalad usab og bulak ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Dili na di ay mga bata. Tultimaan na ang gugma sa mahal nga Birhen Maria alang natong tanan ug dili alang sa mga bata ra. Mao nga kining mga bata karon kaantigo naman ug amahan namo, kaantigo na pud sila manguros ug maghimaya nga Maria, mga ginikanan. Pag uli sa inyong balay, padayon na pagtudlo ang mga bata. Tudloy sila nga sa dili pa matulog, mga J. Pagmata, mga J pod. Maayo na lang matag adlaw, makatuna nila ang pag-ambo nga mao ang maghaling sa lig-on nga pagtuo ngadto sa Ginoo. Ang hinauta, ang ilang nakatunan sa tibuok bulan sa Mayo, ma-practice o mabutang diha sa ilang kinabuhi adlaw-adlaw. Karon atong ipadayon ang misa pinaagi sa paghalad.